Ay may adlaw kaninyong tanan. Atong i-discuss karon ang tulo lang kabutang nga atong dapat hinumduman while mag-program kita sa mga matang sa accounting. Ayaw pagpasikat kay basig ma-burnout ka. So naata sa Pilipinas and gamay ra ang ga-recognize sa VBA nga skill and gamay ra ang ga-recognize sa nga naay VBA nga skill nga tagaan og premium ni nga skill. Okay? So relax lang, enough lang magamit nimo nga mapagaan ang imong trabaho but not too much nga i-assume nimo ang role as a programmer. So nalang ko ipakita ninyo. Indeed.com ako ang gi-search is an accounting VBA with SQL nga jobs. Makita na to sa US nga gina-recognize na nila ang kaning skill, right? So part yun siya VBA Python or whatever SQL. So mo ni internal auditor ganin siya. So na ba siya so lagi ulo wala ipakita yung sweldo, no? Wala ipakita. But let's try kani FP&A and reporting analyst. Let's try to see this. Kani magong lead financial systems, more like IT gini siya nga pure. Okay. So as you can see, so na siya Power BI. Wala ka siya programming. Yeah, desirable. General knowledge, SQL and VBA, okay. Finance industry related accounts. So that's the point, right? Usually dagko nig ranges nilang sweldo dire, no? Gina-recognize ni nila. Okay. So that's it. So numero 2, panindigi ang pagka-accounting nimo. Okay? So dili ka pwede himong pure programmer because natay gitawag og point of no return. So once nga programmer ka, panindigan pud nimo ang pagka-programmer. So akong advice is accounting mag-graduate man gyud ta. So panindigan lang sa nato ang pagiging accounting. Walay daotan nga mahimutang programmer or sa. But naay mga butang sa accounting kung dili nimo atimanon, dili gyud ka mahimong effective nga accounting. For example, natin mga GAAP, IFRS, so kung mabihind ta na di na kita effective nga accountant. So siguro bookkeeper okay ra. So in the same way nga kung panindigan pud nimo yung pagka-programmer, sige pag-update sa mga technologies nga kinahanglan. Okay. Of course, last but not the least, Excel gyud ang ato ang primary nga tool sa accounting. Okay? So dili kita magpadala nga daghang istorya nga big data na karon. Dili kita maabot ana nga point pa because ang gina-cater sa big data is like all sources from anywhere, like social media, like Twitter, Facebook, 25 million tweets an hour, something like that. So mo na gitawag og big data. But ang ato enough lang ang RDBMS. So mo na ato ang primarily i-tackle later on. And of course, atangin ninyo ang payroll accounting kung buhaton nga program. Hopefully makatabang na sa inyo later. Hopefully nga next week na ko mahuman kamulo pa og imo. So mayang adlaw ninyong tanan. Hopefully daghan mo mga katunan ani nga channel, and don't forget to subscribe. Thank you.